graduating a nursing student ang gipadakop sa iyang best friend. Ihang nasakpan nga mikawat sa iyang 27,000 pesos nga tinigom sa biktima sa apartment ini sa may barangay Dumlog sa Talisay City. Gidakop nitong Miyerkules pasado alas 10 sa gabi sa Talisay City Police kining 22 anyos nga babay human matod pa nagpakita og kopya sa CCTV ang biktima sa pagpangawat sa iyang amiga sulod sa iyang kwarto. Matod sa investigador nga ang biktima usa ka graduating student usab sa eskwelahan sa Talisay City kanunay nga mawad-an og kwarta hinungdan nga sikreto siya nga nagmuntar og CCTV sa iyang kwarto. Ang suspitsyado magkanunayan sa lawak sa biktima tungod sa ilang kasuod apan giunay rapod siya niini kasong theft na ipasaka batok sa suspect.